Nakaganda ko ni kahoy di ay. Kay dako man akong car. Nalupong na. Napaan ako isa. Huwag taktarak ni mo tumboy ay. Oh, nindot ka ayo. Kipalit ni mama. Napaulma daw ko. Wala dahil may car sa inyo di ay. Nindot. Na ay pilok iyang car girl oh. Ni tumboy man kang anong pink man imo dapat kuan. Black or blue. Ni kuha manana man si mama. Nakanalan daw pink. Kay laki baki daw. Ay taba. Ulma daw kag ikargaan lagi ni mo kahoy. Para kuan para kuan siya. Kaganahan man ko ng anana o. Nakutsi mangguna dili mangguna dump truck dili mangguna butangan og kahoy. Nindot manggod ka Ay ang daw. Nando tapon daw ko. ayaw idaga na. Hindi lagi na taga manggod ko. Naninduta oy ako ana ni be. Ayaw mato bayata sa school no. Makakita si Sir Ani ibog kaayo ani car na ko. Asa ba yung sulod dire bidaw be sa driver's seat? Oh, Bulak. nasa flowers. Kuyawa anin takyan na pinaybalay. Oo. Ni balay ra daw. Unsa ni balay sa diwinde? Dala lagi butang kay kuan pag magkuan ko maglaglag. Napadi sa sulod oh, unsa pa nila dire? Kung pangwaon ni. Sige datong boy paul na daw ko. Ayaw idaga na. Agud din na manggukuan na ana dito. Sige. Nya ako'y sunod na pod. Nanduta ka ano. So kay mutuyok ba sa sudagan na. Ako mapugi mo. Nanindot unta kaayo pink lang. Naabit pa lang na makakita sa kuha kay bayot ko. Nakato gipilok oh. Bawo Design. kayo no, abi daplin gi mo. Na ikaw mag-extra Sudagan na tukol na. Inay alam Nahinay ramang kukugot. maplat na. Dapat white ko kay nindot ang white. Laki ba magmuna ko kay blue. Ini nga tarak-tarak ba kay dili pwede sa kanang mga batsi-batsi kay Lord man, masangko man na yan diri o, yung differential. Nagiluward mong good na godaan. Dapat sa highway-highway ranta sa gimo no, sa sinaw. Kanang ispalto. Kay para nindot kay yung dagan kusog kayo mo dagan. Nawa may espalto diri kat bukid man Sakyan doon ako. Na, dili ayaw po mo di mo sakay. na. Dili po mo sakay po ko diri. Mapil na kuha na Gusto nga mabuang. naman god. Na 50. Napila day palit ane. Na 5. Sus, pastilan to ra oh. Sugatan na po na ako mga estudyante oh. Sus! Hala, nanapoy bagong dulaan ni sila ay. Tarak-tarak na po ay. Patay. Imbis kay nagpalit na ko text daghan. O nagpalit na po ko plastic ko daghan. Oh, sus, magkadaghan ba ani? Oh, sus. Saon na ko ni ha? Di na ni mahimog wa ko diskarte ene kung di ko mahalinan ni wa gyud. Way pulos akong adlaw gyud di ko mahalinan. Mayo ani diskartean ako ni sila. Ibaligya ko ni sila brato. Mo palit sila og text bali 20 pakapinana ko og lastiko bali 20 pod. Ana lang kung gusto nila lastiko, ilang gusto nga paliton pakapinana ko og text. Sos pastilan ani na lang gyud. Ani diskarte ra god. Dali ra kay ni diskarte ani mga tapila ra yung mga utok ani sus pastilan. Makakita lang nagdulaan. Wa na kapakapa ding tiil, kapakapa ding mga kamot ani. Ako yung pabitay din. Pabitay ko ni para pinadali sila ba. Ganahan ba? Mahalinan din ko ba? Ops, ang lastiko. Naon ko ni de. Dahil usa ko dili tumboy ha kay ganahan kay ko ani. Nabi mo na. Dili na to ibalik ni mister nila akong dulaan. Ibalik guro na niya ay. Nalain ka ayon na. Ganahan lagi siya madula-dula sa imong tarak-tarak no. Ganahan siya.
Na, Nabasig dili siya ganahan sa taktarak basin sa color. nadili po siguro. Uy, siguro bayot siya. Kay ganahan man siya kuan pink, kunya nabo yung pilok-pilok. Oops! Kargahan din ako ng mga bato-bato di ay para mailhan ginako kung kusgan eh. Kargahan pa ko ng duha lang ka bato sa para dili siya malunhat. Kay murag Lord ra bang ligid ani oh. Daw be? Kadaog ba ba ni? Ay, kusgan man ni ay. Nadugayan ni Mr. Mem. Ay, Hoy, Gimo, tumboy. Sus, pastilan. Musa may kalingawan ninyo diha. Na nagdula-dula mig taktarak ni Tumboy sir, nanindot kayo. Sus, nindot ka pangit pangkuan man na. Uy, pink man to inyong tarak-tarak pang babae raman to, baby girl ba? Dili bibi mo pa man baby girl. ko. Baby lagi, pero di man ka girl, di ba? Tomboy gani, naunsa, tarak-tarak minon. Na ako'y mga kuan no, mga text. Oh, mo ni pang bagets ron nga pang kuan, pang binata ba oh. Text oh, barato na lang kaayo. Pautang bigyan ako Pila ni. man na sir? Tag 5 ra ni oh, tag 5 rang pad ani. Nakinitanan na. Oh, kani Jason ni tanan. Mahal kayo. Naman kayo no. Barato ra kayo uy nya napay daghan ri oh pagkapinan. Kung mopalit mo og text pagkapinan ako glastiko. Oh. Ah, dili mi sir, dili man mi ganahan ana kay Uy. kuan man na kanang makagasto man mi ana. Dili man mo makagasto kay pautangon man tamo. Na, libre lang. Dili man niya sus libre wala na may libre karon. Kung mopalit mo ani plus 5 points mo. Oh, di ba? Palit na mo. Wala man mi kwarta, di mi ganahan katura mo tarak-tarak ni Tumboy kay Utang man ni, utang. O no, natarawang lastiko, oh. Sus pastila no, lastiko parting daghana oh. Kung mopalit mo lastiko, pakapinan akog text. Oh. Oh, Sila man asa? pundastik ko. Lastiko, kung palit mo 5, 20 ka buok. Ah, mahal. Uy, kabaw sige, himuan ako 35. Oh. Mahal gyapon wala man gud mi kwarta gud sir na nagdula-dula ra man gud mi. Utangon na lang ninyo tapos ugma ninyo bayaran. Diba? Na, wala na may kanon. Usay kanon sus balon mo kanon din kwarta ang inyong kwarta ipalit niyo sa kuwag mga plastiko og text, di ba? Sus kalayo ang dulan way klaro na traktara ko isa ray makaladula. Sus siya ray sa nalingaw kamo wala mo magkuan mo sa text mo magkuan mo text kamong duha o malingaw panoon mo. Mapulihan na mangyapon mi ato sir. Nagtaktarak man mi kana kadili man mi kuan na kay wala man mi kwarta di man mi kapalit ana. Ah sige mubalik ra ko ha. Mubalik ra ko. Kay sa kanalin ako paon. Okay. Nakatulatuwa o kay nindot kayo. Kay cute kay kung ang pilo. Di na madala ni kung masudyante mga lastiko og text bay. Saon man ako na no? Atay sayang kay palit na kuanig di mahalin eh. Atay kana rong tarak-tarak mo hinungdan gid ba. Butang na ginaron mao na planuhan ako nga sibat yun ako naron para dire na po sa stiko sa text sila magkuan mamalit ngid sila ani. Kana tarak-tarak hinungdan ibutang na naron kawaton yun ako naron. Paper ko na. Mangihil ang si Mr. Neil na giron. Idagan yun ako na iyang tarak-tarak yun. Ha, kirin. La, gahi naman kayo birahon bay. Nalubong siguro ni. Ay, nalubong lagi. Bugat din yung batuha. Minus kusog ng car ni Tumboy, oy. Akong tawgon sabi, magpatabang ko ani dito. Aga, tuan na. O no, daan yung pala yun. Gibilin ra yun. Tara, gibiyaan yun. Nihigayon na nako ni ron. Tungod na ng tarak-taraka. Wa ko nalini ron ko ang dawa. Bilin to ka diri, be. Pantay kang tarak-taraka karon. Impas karon sibat na karon di. Halagi mo, nagibili ni sir ang iyang gastiko og text, ah. Ay, Daghana ana on. tabangin sa kunyo nito, be. Ang car ni mo Tumboy kay nalubong dito na sangit sa bato. Na, nalutong daw. Nasagdahin na to kay kato atong kuhaon mo kay dagwan kaayo mamalit ra tabag o tarak-tarak darata. Ano ni? Oh? Ato ni may bahinon ha? Tara na. Na, akong karaktara. Nasagdahin Ay, na nalato, to. uy. Palit ra tadagan ana on. Kan man yan. Sus.
Nakuha na gyud kang taraka ka ikaw may hinungdan wa ko mahalinan karong adlaw. Tungod nimo nagkabuang sa simog dula-dula karon. Nakuha na ka baliko ng kutong lastikong text dito. Hala! Hala, nawala! Na! Tilan! Murag, gipanaan ko nila ni ay! Ila pong ikuha kong text o kang kastilan lastiko! Oy! Oh, imo tumboy. Na, taro nga. Oh, tumboy, imo pa ning text, oh. Oh, imo ninil oh. Oh, ako ana. Oh, ako. Oh, imuhan ni Gimo, oh. Dagan kayo ila, ako gamay la. Sus, ay lang, tara na. Tara na, tinlan, oy.